No, buhay na mahigala no, ani-ana kami kanang maayong panglawas o padayon kita sa among pag-retreat manghigala no. Sa ako nang ginaingon ikaduhang adlaw na karon no. Ikaduhang adlaw na karon sa among retiro no, recollection. So mana no nga iampo mi ninyo ha. Iampo mi kay sa man aning dili man gyud mahimog dili pud mi mag-retreat kay kuan ba ya. Importante na para namong mga kaparian aron amo pong mapamalandungan ang among nanganahimong mga lakang sa among pagpanerbisyo sa katawhan. Ayan no. So importante gyud na para namo nga doon na pud mi ginagmay nga pamalandong. No muna no. So muna nya karong adlaw mahigala ang ato ang santo karon bisag way nangutana. November 11 mao si Saint Saint Martin of Tours, dili ni Merlin no. Saint Martin of Tours no. Bino kini si Saint Martin of Tours usa kini siya kanhi ka sundalo no, former soldier and converted to Christianity. Nahimo ni siyang disciple ni Saint Hilary of Poitiers. Unya na ordained priest, nahimong obispo. Unya nahimo siyang French mo kana na kansa sa French monastery. The work for the foreigners, for the kining gitawag natong heretics and kanang against heresy. Unya work kana bitan naning kamot siya nga ang mga heretics mabalik gyud sa Katolikong pagtuo. So karong adlaw mahigala atong gihinumduman ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si San Martin of Tours. Ayan no. Abi na padayon ta mga higala, ari kita sa atong Vatican News. Vatican News ta mga higala. Medyo dili kay taas ta mga higala ha kay na malandong bayami. So kung magtaas-taas ta basi mabuyagan ta no. So November 12 no, November 11 Martis karon mahigala no. Si Cardinal Pablo Virgilio David nanawagan karon no sa CBCP News ta mahigala ha. Nanawagan karon kang Presidente Bongbong Marcos nga magpurma usab siya truth body on drug war victims. Ayan no, mo panawagan karon sa atuang Cardinal no, si Cardinal kining Pablo Virgilio David. Ayan no. Balita gikan sa Vatican mga higala, si Pope Leo iya karon nga gidawat no ang presidente mag-uhay pa lang itong usang adlaw no. Gidawat niya ang presidente sa Palestina nga mao si Presidente Mahmoud Abbas. O iyang nahisgutan manghigala ang kabahin ligi niining nagpadayon karon nga ceasefire didto sa Palestina. Mao kanto manghigala mga balitang simbahano niining kabudtuhon ug padayon kita sa ato ang mga gimbuhaton. Bueno, ari na ta manghigala sa ato ang kini kabahin gihapon kini sa divorce, absolute divorce o marriage annulment. Ato ra ning ginagmay-gagmay mahigala ha kay retreat baya miron pero ni ara gyud ko ni pakita ara gyud ko bisan ginagmay dili lang gyud kompleto kay matud palagi na malandong man miron ha pero naara mi aron magpakita ara gyud ko para makaingon mo nga naara mo ara kaming tanan sa kapiskays panglawas. Okay na. So bida mahigala kung atong basa kabahin gihapon niya sa divorce, absolute divorce o marriage annulment. So pasabot kay absolute divorce may kasal gyud nga nahitabo pero doon na lay problema sa ilang pagpadayon pagpuyo muna nga tungod lagi ni ining balaod sa divorce kining divorce law matagaan og kahigayunan ang magtiayon nga magkabulag. Pero kining marriage annulment dili na sa sinugdan palang daan dili na valid ang kasal muna nga mura na gidig up aron pagpaila nga sa sinugdan palang daan walay kasal nga nahitabo ug automatically makancel ang ilahang marriage. Ano no? Abino kanto nang basahon sa Mateo kapitulo 19 bersikulo 5 hangtod sa 6. Okay na itong mabasa no. Nag-ingon siya tungod niini ang lalaki mobiya sa iyang amahan o ginahan ug motipon sa iyang asawa ug silang duha mahimo ng usa.
Busa dili na sila duha kun dili usa na lamang. Tungod diini kinahanglan nga dili bulagon sa tao ang gihiusa sa Dios. Ayan, no? So muna atong basihan mga higala nga diri sa Pilipinas wala gyud tay divorce. Sorry na lang alang na antong mga kongresista nga sama ni Congressman Alvarez, no, kay ganahan man jud sa kaig dunay divorce kay amot dagay po ganahan nagdigin niyang iyang isalikway ang iyang asawa pero wala man makuan, wala madayon. Ayan, no? Abi no ari na ta sa topic, divorce violates the sacredness of marriage, no? Kining ang diborsyo iyag yung sa sukan ba na kanang sa violates, napasipadan ang kasagrado sa kasal. Naman na, no? Muna nga diri sa Pilipinas, legal separation lang og marriage annulment ang gitugot sa simbahan. Kining legal separation, padayon ra gihapon ang ilahang kaminyoon pero wala na hilabtanay. No, wala na. So sa atong Katolikong simbahan gihingusgan gyud ang pre-kana seminar aron may masabtan gyud sa mga gustong masabtan gyud sa gustong magminyo ang mga basic rights and privileges sa kaminyoon. Marriage counselor in call nga dili nga problema ang kaminyoon. Advice gyud kanunay nga palig-unon gyud sa pamilya ang spiritual assistance sa ato ang kaminyoon. Okay, klaro? So, dinila sa takuto mga higala ha, kasi ako na ginaingon, nag-retreat ba ya miron. So, na nga, nagpakita ra gyud ko. Aron po nga makakita mo nga na naaragin may sa maayong panglawas.